Ang tubag nato sa mga pangutana kung nato ang kuhaon or tawag ining sabton ang maong pangutana, mailhan nato nga ang nangutana wala kaayo na sayod kung unsa ang gilatid sa kasaysayan. Remember nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana usa ka simbahan nga diin ang magtutukod niini mao ang atong Ginoong Jesucristo. Bilang sa The World Almanac in Book of Facts edition 1999, klaro namulong ang maong gitawag og libro nga ang magtutukod ni ining maong simbahana kining maong simbahang Katolika mao si Ginoong Jesucristo. Mo na nga ang ubang mga libro, mga dagkong mga libro nga way gidapigan naghatag og pagpanghimatuod nga kining maong simbahan nga gitukod ni Kristo tawagon ni siya og Body of Christian. Mo lang sa the Girly Encyclopedia volume 6 page 106. Unya gitawag po ni siya The Christian Church according sa Encyclopedia Britannica volume 15 page 985. Unya mauning simbahan na ang naghulat sa gisaad ni Kristo ay Espiritu Santo nga gipadala sa panahon sa adlaw sa Pentecostes. Mo na nga dili gyud pwede nga kining maong simbahan na dili mamahimong simbahang Kristiyano. Mabito nga for the first 1100 sa kinabuhi sa Kristiyanidad, ang tanang Kristiyanos under or ilalom sa usa ka Kristiyanong pundok nga mauning simbahang Katolika. Atoan na nga makutlog babasa sa The Book of Knowledge. O kining maong gitawag og simbahan na simbahang Katoliko nga Kristohanon or Kristiyanong simbahan, mauning simbahan na or mauning pagtuuha ang gibit-bit ni Fernando de Magallanes dinhi sa gitawag og Pilipinas. Og tungod ni anang maong pagbit-bit ni Fernando de Magallanes, tungod ni ana ang Pilipinas gitawag siya the only Christian nation sa Asia before ang 1990 kung wala ko masayop kaya na naman po'y Kristiyanong pundok sa Asia karon nga gitawag og panahon. So mao na nga usa ka dakong binuang nga kung miingong ka nga ang gibit-bit ni Magellan Katolisismo dili Kristyanismo usa na kada kong binuang ug usa na kada kong bakak nganuman kay ang ebidensya nagtug-an nga kining maong simbahan ng Katolisismo mao ni ang simbahang Kristiyano. Naay panultihon sa Latin nga nag-ingon contra factum non valid argumentum nga ang buti pasabot ang usa ka pamahayag dili gani or musupak gani sa ebidensya, musupak sa mga dagkong kamatuoran kanang maong klaseng pamahayag usa ka na kadakong bakak. So nagpasabot na kung moingon ka nga ang gibit-bit ni Fernando de Magallanes sa Pilipinas Katolisismo dili Kristyanismo usa ka na kapag supak sa mga dagkong ebidensya, sa mga dagkong facts nga naghatag og pagpanghimatuod nga ang gibit-bit ni Fernando de Magallanes ang Katolisismo nga mauusab ang Kristyanismo. According to Saint Pacian, natong 375 AD, ingon pa niya, Christian is my name, Catholic is my surname. So kung mingong ka og Kristiyano ka, kinahanglan Katoliko ka. Kung di ka Katoliko, matawag jud kang dili ka Kristiyanos. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.